sa pagtuman sa walay pagkapakyas sa buhat sa pagkabari diha sa hatay sa presbiterio isip at inumanong kamuban sa bautismo sa pagkatiman sa panon sa Ginoo. Uot ako. Ikaw ba o tukandang na magtuman sa pagsabulog sa mga misteryo ni Kristo, ilabi na sa sakripisyo sa Eucharistia o sa sakramento sa pagkikihuli, uban sa pagkamatinuhanon o pagkamakanunayon, ingon sa paghatag ini sa simbahan kanato alam sa himaya sa Dios o sa kaluwasan o kabalaan sa katawan ni Kristo. Uot ako. Ikaw ba o tungandang na magtuman sa pagpangalagad sa pulong uban ang katakos o kaalam sa pagsangyaw sa Ebanghelyo o sa pagpatinaw sa pagtuong Katoliko? Uot ako. Ikaw ba o tunganda uban ka namo sa pagpangahuyog sa kaluboy sa Diyos alang sa katawhan nagitugyan sa iyong pag-amuma, inaagi sa pagtuman sa sugo, sa pag-ambok na makanunayon? Uot ako. Ikaw ba o tugandang sa paghalad sa iyong pinabuhi ngadto sa Diyos alang sa kaluwasan sa iyong katawhan o sa paghiusa sa iyong kaugalingon nga mas masuot pagayon matag-adlaw ng Kristo ang namambalik na mitugyan sa iyong kaugalingon ingon nga usa ka hingpit na sakripisyo alang kanato ngadto sa Amahan? Uot ako o kangkam uban sa panabang sa Dios. Ug karon ang talihon manaan sa pagtuman o pagsugod sa obispo isip representante ni Kristo. Musaan ka ba sa pagtahod o pagsugod kanako o sa ato mga sumusunod? Oo, nagasaan ako. Ang Diyos na nagsugod ning maayong buhat diha kanimo magdalamunta niini ngadto sa katumanan. Amen. Ug karon isunod ang litanya sa mga santos. Ang ordinahan sa pagpapari karon mohapa isip timaan sa iyang pagkawala ulit na takos ug pahanungdan Hapa na si Jan. ug sa iyang pagsalig lamang sa grasya sa Dios ug sa iyang mga santos. Mga kaigsunan, magampo kita na Hindi namahan naman dyan makita. nga magagagampo uyamot sa tanan, magbubo sa iyong magagas sa ligan sa langit, niyang ulikon, hinsa iyang ipilit sa pagkapalo. Magluhod ang tanan. Hapa na si Jan.